Kinsa man ang unang santos sa atong simbahan? Elsie Ritchie Amancio sa Busay. Salamat. Mutana niya kinsa ang unang santos sa atong simbahan. Atong simbahan kay gitukod mo sa atong Ginoong Kristo ang litukod mabitaw ngan sa atong simbahan usa santa or balaan, kay ang atong Ginoong Kristo usa man ka santos, balaan. Naa matud pa ni San Pedro sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, pagbalaan kamo. Ingon ako balaan man. See? Kinsay una? Ang atong yung magtutukod maoy balaan. Kay ang pagkabalaan mga kaigsuunan, pagka santos ang atong Ginoong Kristo nga magtutukod ini usa man ka santos, usa man ka balaan. Pero kung ka nga balaan nga kanang sumusunod na ni Kristo, kinsay una nini katong patay, no? Nga gitugutan ni Pablo o Saulo pa niya sa una mga kaigsunan nga nari sa mga buhat sa mga apostoles nga mao si kinsa to si Matias, no? Nga gipatay pinaagi sa bato, pagbato mga kaigsunan nga kining nakita niya didto sa langit na naabli mga kaigsunan ang atong Ginoong Kristo. Ug bisan pa siya gipatay, sawa pa siya namatay, namulong siya nga pasayloa sila Ginoo sa ilang mga sala. Nga wa sila masayod sa ilang gibuhat. Manay si Esteban, no? Si Esteban nga kadtong kuan, no? Kadtong gipatay mga kaigsunan. So mo na nga kining naa sa simbahan Katoliko ang mga gipaila na sa simbahan mga 3,000 na, no? Mga 3,000 more or less, mga 3,000 na ka canonized saints diha sa simbahan mga kaigsunan. So ang simbahan Katoliko mao gyud ang nagbugtong simbahan nga diin nagpaila, nagconfirmer nga aduna nay mga tao nga nahilangit na kana gumikan sa pagwitness, no? Gumikan sa pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Ang uban na wa man na sila niini, no? Napa si Sister Brad Adam, valid ba ang kasal like garden wedding outside the church but they are Catholics? Ang Katoliko wa mo kuan ni sister, no? Dili na iya sa Katoliko ang kining garden wedding. Iya na sa mga born again sa lain. Kay ang atong simbahan klaro og tataw nga diha ipahigayon kay kini usa man ka sakramento, kinahanglan ipahigayon kini diha sa balaan nga dapit nga mao ang simbahan. Mao na og adunay kasal nga anaa naghimo na uban na maghimo tuwa dito sa dagat, tuwa dito sa kwan, that is not the Catholic wedding. Tingali mga Katoliko to, pero gawas pag Katoliko kay wa masunod ang ilang kabubuton, adto mi magpakasal. Na may daghan niya na katong mga babae nga magpakasal og sa kaguling babae, lalaki pagkasal og lalaki, dili man simbahan may nagpakasal niya na. Lain nga tinuhuan. Bisan pa sila Katoliko, ni-convert sila sa lain. Aron gyud matuman ang ilang kabubuton. So mausab na imong pangutana sister, no? Nga ang simbahan Katoliko aduna gyud kaugalingon nga polisiya, balaod nga ang simbahan mao ang himuon nga usa ka venue diha sa pag-uusa sa babae o sa lalaki sa sakramento sa kaminyoon. Wa na kita igong panahon